So, manglingkod. Tagan pa ba nato? Bitso na? Okay. So ako kamong ihatag sa atong moderator o ipailag muna ko sa mohanay ni nga atong dialogo sa pagtuo nga kining pagdialogo mahimo kining hapsay o balinawon pinaagi sa atong moderator. So ako kamong ihatag ni Elder Ismael Bahinting sa worshiper of Yahweh in Hebraic faith. So atong hatagan sa masimbang pakpak. Mayong hapon sa tanan. Karong hapon na mga kaigsonan, aniya kita sa usa ka talagsaon nga kahigayunan o sukad masukad maupad siguro ni pagkahitabo diri sa Pilipinas. Ambot lang ka sa ubang nasod. Basta diri siguro sa Pilipinas, kinilang maong higayon mamahitabo karong hapuna. Usa kini ka dialogo tali sa parihog tinuohan pero managlahi og interpretation and practices. Busa sa ilang panag-abot, sigurado gyud ta nga dili magkapariho ang ilang pagpahayagay sa matag usa. Mao nga gihimo karon ang dialogo aron kitang niya karon og sa tanang mga nagatan-aw live sa atong social media. Ug makita ta throughout the Philippines and even throughout the world. So niining kahaponon ang panag-dialogohay, panag-sukliay sa mga katarungan pagahimuon karon apan sa dili pa atong basahon ang una ang tema nga ilang debatihan ingnon talang. Aduna tay duha nga affirmative, usara ang negative, pero duha iyang barog. So ang usa ka affirmative against sa usa ka negative, the next affirmative against pod sa negative or negative against sa positive. So ang ilang uluhan o tema, pamatud-an nga ang gahom sa albularyo ug mga anting-anting iya sa Dios makita sa pulong ug sa buhat sumala sa Biblia ug referensya. Balikon ko, adunay duha ka affirmative, unya duha pod kabarog ang negative. Ug matud pa pamatud-an nga ang albularyo gikan sa Ginoo. Pamatud-an nga ang albularyo gikan sa Ginoo, Biblia o referensya. So ania ang mga tamdanan nga ilang sundon o among sundon kay ni amami sa tubangan karon aron mahimong hapsay ang panag at bangay sa katarungan. Sundon ang mga rules and regulation. Aniya ang mga lagda nga sundon. Number 1, 15 minutes constructive speech both side. In other words, first affirmative side, 15 minutes. Maupod unya ang negative side, 15 minutes ang iyang presentation. Number 2, 1 minute question, 1 minute answer, 10 minutes interpolation, 5 minutes conclusion. Buti pasabot, pag humanag presentar sa affirmative, musod ang interpolation or question and answer portion.
Kada pangutana dili mulapas og usa ka minuto. O kada tubag di pod mulapas og usa ka minuto. Kung ang pangutana mulapas sa usa ka minuto kay naa man tay sundon, atong hangyoon ang timekeeper nga mo hatag siyag timaan parang makat off ang pangutana kay dili maayo nga mulapas sa usa ka minuto kay natay sundon. Unya human sa ilang panagsukli ay both affirmative and negative, aduna sila'y rebuttal or conclusion. Una ang negative, is that right? Negative, and then followed by the affirmative. Tag 5 minutes kada usa nila. Number 3, dili mo gawas sa tema. So, ako'y magbantay nila nga ang tema nga ilang ipresentar, dili mo gawas ang pangutana, dili mo gawas ang tubag. Number 4, categorical questions must be answered categorically, then follow up answer. Buti pasabot nga ang pangutana answerable by yes or no. Kinahanglan tubagundaan og yes kung yes or no kung no, then qualify. Ang qualification is 1 minute. Mao na yang tubag. Number 5, walay personal attack and bad words. In other words, walay below the belt nga mga pulong nga makapasakit, nga posible makapahimo og gamayng commotion or kasamok. Sa itong badlungon, ang mga pulong nga pananglitan, buang di man kakasabot, wa man kay krado, o tarungag sabot din ha, dili siya professional words in this debate as we are following the rules and the regulations. Number 6, maminaw sa mga tubag o pangutana. So both side, the one who is going to ask the question, kinahanglan ang maminaw ang mangutana, parang dili siya makatubag o mukawas sa maong pangutana. Number 7, kung adunay objection, i-address sa moderator. So in other words, pag muingon ang usa nilang duha objection, kinahanglan ilang iagi sa moderator, then the moderator will say, what is your objection? Then proceed your objection. Number 8, kinahanglan respetuon ang moderator. So as moderator, respetuon, pero to me, wala ko'y dapigan, kay ang tinuhuan aning duha, lahi man ang ako wa ko'y dapigan. Ang ako lang dapigan, mao nga mapatunhay ang maong pagsinukliay sa mga pangutana o tubag unya human sa presentation. Number 9, kinahanglan nga ang moderator mubadlong kung mugawas na sa tema. So gitigaan dahil ko o katungod sa pagbadlong kung ang pangutana kawa sa tema o ang tubag dili sibo sa pangutana. Bisan kung wala i-specify, but it is understood nga kung ang pangutana wa musud sa tema, badlongon. Or ang pangutana nisud sa tema, pero ang tubag dili tubag sa pangutana, okay ra badlongon sab. Kaya basig magpaspadayon ang yang tubag nga dili tubag sa pangutana. Number 10, kung adunay standard references nga gikinahanglan sa matag habig, ato gyud nga ipakita sa moderator. So kung needed nga basahon ang referensya kung gikinahanglan sa maong panahon sa sinukliay, atong basahon sa pagpakita nga duna gyud mabasa ang iyang paggamit sa maong referensya. Number 11, no side comments and no challenge question. Sa ato pa ang
mangutana, especially sa mangutana, ayaw pakapini og ni komento ka. So pwede lang sa mangutana mag-premise ka. Tarunga lang ang imong pag-premise, sigurua lang ang pag-premise sa imong pangutana nga misud sa presentation sa nagpresentar. Kay base kung ang premise dili mao, posible mabadlong nako. No? Mabadlong nako kung ang premise dili mosibo sa side sa nagpahayag nga gipangutana sa nangutana. Number 11, no side comments and no challenge. So, mao kadto ang 11 ka mga rules and regulations nga atong sundon niining atong pagsinukliay sa maong pag-debate karong hapuna na limta na to November 24, 2025 nga paghimuon dinhi sa Tutulan, Dawis, Bohol, Philippines. Karon ang unang mopahayag alang sa iyang 15 minutes affirmative speech. Pagadadon nga ang iyang tema, pamatud-an nga ang gahom sa albularyo ug mga anting-anting. Kani? Napali din kaduhan na sugod. Pamatud-an nga ang albularyo gikan sa Ginoo. Sambot pasabot, kung unsay gihimo sa albularyo, gikan daw sa Ginoo, sumala sa maong uluhan. Gikan sa Ginoo nya Biblia og referensya pagadadon og kini walay lain ang atong bisita from Siquijor, Brother Junel Tumaroy. Palakpakan na to. Timekeeper. Okay, timer starts now. Mayong hapon ka natong tanan, labi na sa atong labaw magbubuhat, tinubdan sa kinabuhi ug kahimsog. Ang atong Ginoong Hesus nga nagtubos ka nato ug sa balang Espiritu Santo nga nagagiya ka nato sa kanunay Dios nga usa. Kang Father Darwin, kang Brother Kaloy ug sa mga kaubanan nato ug sa atong tagpatiliwala, mayong hapon ka natong tanan ug kaninyo mga igsoon. Ug ang naglantaw nato karon tibuok kalibutan, maayong hapon ka natong tanan. Samoa dito sa Europe, good morning. Kitaw anak ko nila dre. Di ako diri tungod sa damhang kahigayunan, dunay mitawag nako nga mananambal tuad to, mao nay nakaingon si Brother Denmark Abing ug buot miimbita nako sa ilang debate ni Father Darwin dinhi sa Tagbilaran. Midawat ko sa request kay audience ramang ko, tigpalakpak raunta ko og tigbo sumala sa sabot. Ugar ba usab nako nga makita ang usa sa gitahod yun nako nga pare isip Catholic faith defender og exorcist kay hilig yung kay mo kuan kanang tanaw og debate kay litubado yung kay sa mua. Maura to papil unta nako moral support ra gyud aning usa nga mananabal nga sama nako nga wa pag yun nako makita dire ra gyud mi kahibalag ani ug kaila ug kapakog pero gabi natabi na gyud namo dayon mo mauna ni ron kini si tungod ni Brother Denmark Abing nga mo'y nakaingon sa akong sitwasyon ron kayuntan. Nagpahibalo ni nako siyang i-appeal kuno ko sa debate, mibalibad unta ko kay wa gyud ko ma-memorize nga sita sa Biblia, igo ramang kong maminaw sa mayong balita ug mga wali sa mga kaparian nga ma-assign sa among parokya. Pero tagaan man ko og kuan, tagaan man ko niyag balasahon, mo ang di anak ko ron, practice kog basa. Kung ga-practice kog basa basin makatabang po nako si akong amigo si ChatGPT, si Meta AI, si Google para mangita kong igtutulubag sa giya sa balang Espiritu Santo. Ako to si Junel Tumaroy, miyani ako din wala magrepresenta
kini bisan unsang grupo o lugar, personal nako ning desisyon. Gitawag ko sa mga tao sa lain-laing tawag, gwapo ko no, sila rin ay balo, na imitawag nako albularyo, mananambal, tambalan, tungod sa tambalan. Ug tungod sa mga pamaagi sa akong pagpanambal, gitawag po ko nilag manghililot, mandulo-do, masahista, kay kuhaon man po ko sa mga resort sa una. Therapist po ko, reflexologist, sama sa makita niyo sa mga kilid-kilid sa kasimbahanan. Ug sawa pa miabot si Ann Curtis sa Sikihor aron magperiwok sa Kambugahay. Itawag na kunilag manggagamot sa katulugan, faith healer, shaman, babaylan, traditional doctor, traditional physician. Depende sa gigikanan sa mga nagpatambal, lain-laing pinulungan, lain-laing katawagan, mga titulong libreng gihatag sa mga tao, katawagan nga dunay bukat nga responsibilidad alang sa pagtabang ug pag-alagad sa kahimsog labi na sa labing ubos natong kaigsuunan. Usa ako Katoliko, gibunyagan sa katolikong ginikanan hantod sa akong kamatayon. Magpakamatay gyud kong Katoliko. Gitahan ko ang akong kaluwasan sa pagtulungan Katoliko gikan sa gitawag nga mga pastol sa atong simbahan nga mao ang mga kaparian. 12 anyos pa ko nahimo akong katekista sa simbahan kada Flores de Mayo hantod nag-high school sa among barangay. Nagtapos sa akong pagka-high school sa Catholic school ug mikuha kurso nga BS Ed sa usa ka Catholic school nga gidumala sa mga madre. Sa binatilyo ko, tungkyot pa ko, bisag magbagyo mumata kog 2:30 sa kadlawon alang sa dawn and evening rosary unyang kadlawon amo ang dawat dito sa balay ug maghatod sa kabalayan sa imahe sa mahal nga Birhen Maria ug usa ako sa sangunan nga mobasa ug mopaambit sa ebanghelyo bisan dili ako takos. Apan gisangunan sa baong responsibilidad sa among barangay hantod karong minyo nako mo ning matag bulan sa 25 amoag yung pagdawat sa mahal nga Birhen. Ako si Junil, usa ka Katoliko, apan usa-usab ako ka albularyo, usa ka titulong gihatag sa mga tao. Sama ako sa batang nagpractice og basa kun ikumpara sa katakos bahin sa Biblia. Kumpara sa usa ka tawo nga nagtuon sa theology og nag-alagad sa simbahan sa taas nga panahon. Pero nagpasalamat usab ako sa nahitabo ni Ron aron malamdagan ako sa pagtulunan o base nasayop ako sa interpretasyon sa akong pagsabot pamaagi sa akong pag-alagad isip Katoliko sa labing ubos natong kaigsuonan base nangiyawat alang sa ilang kaayuhan kay wala may igong salapi sa pakigtabang sa modernong pamaagi sa pagpanambal. Kung mahimo man akong usa ka naisalaag nga karnero, nangandoy ako nga naay maayong magbalantay sa Santa Iglesia Katolika Romana nga anda mo biya sa 99 ka karnero aron pagpangita kanako. Mo ning mag-hide and seek dagway ming Father darin ano niya. Kung naisalaag man ugaling ako, ubag ka adunay amahan sa Iglesia Katolika nga andam mo pakumbira pagbalik sa anak na nag-usik-usik sa bahandi. Dako-dako gagasto ani dre kay klase. Kalinaw, katinawan, kaluwasan ug pagsabot ang akong tinguha sa pag-anhi dinhi ug dili paghukom. Ang kaagi sa albularyo sama sa kagulangon sa atong unang mga ginikanan. Ang gigamit usab nila halos ingon kadugayon sa pagbuhat sa Dios sa kalibutan. Usa ka titulo ug katungdanan nga mismo ang Dios ang naghimo ug naghatag og angay pasindugan tungod kay siya mismo ang naghatag sa buluhaton isip albularyo. Ang kahibalo sa usa ka albularyo nagagikan sa labing halandong Dios isip gihimong instrumento sa Dios alang sa kayuhan sa tanan. Ang albularyo migamit sa tambal sa mismong binuhat sa Dios kay ang bularyo butan man sa manako wala gayud magduha-duha pagamit ni ini hantod karon bisan sa mga atake sa mga tao nga nag-alagad sa simbahan. Sorry tri yung gito. Gimo siya sa Dios aron mahibal-an nato ang iyang gahom
aron ato siyang dayigon. Ang Ginoo wala maghunong pagbuhat aron paghatag sa maayong panglawas sa katawhan sa tibuok kalibutan. Gigamit ang albularyo isip iyang instrumento. Ang mga albularyo gikan sa Dios, binuhat sa Dios ug gihimong instrumento sa Dios alang sa paghatag og kayuhan sa tibuok katawhan sa kalibutan. Ako nang hinaot in debate namo karon, andam kita nga ablihan nato ang atong mga mata aron makakita kita sa kamatuoran ug ingon man usab ablihan nato ang atong mga dalunggan aron makadungog kita kung unsay angay natong madunggan. Nang hinaot usab ako nga andam kita pagdawat sa kamatuoran. Wala ako mianhi aron pagdaog sa debate, mianhi ako aron paghatag katin-awan sa saysay sa kamatuoran diha sa giya sa lamdag sa balang Espiritu Santo. Pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo og panabang sa mahal nga Birhen Maria. Mianhi usab ako isip naghupot sa kinaraang kabilin nga gihatag sa Dios sa atong katigulangan aron mahibal-an ug mapadayon sa sumunod sa mga sumusunod natong kaliwatan. Ako si Junel Tumaroy, usa-usab ka albularyo, usa ka instrumento sa Dios alang sa paghatag og kahimsog sa katawhan sa tibuok kalibutan, labi pa sa labang ng hinahanglan ug labing uyamot natong kaigsuonan pinaagi sa kahibalo nga gihatag nako sa Dios. Sama sa naisulat sa Sirach 38:12, tawga ang mananambal kay ang Ginoo maoy nagbuhat kaniya. Ang pulong tradisyonal medicine, traditional healers, hingabot na sa 1981. Pero nagsugod na between 1970 to 1980. Pero sa 81, hingkatap ng traditional. Sa ato pa, why traditional healer sa una? Why traditional mananambal? Mananambal ragyod. Ang modern medicine hingabot ug nabuhat between 18 centuries. Sa ato pa, wala pa ng medical doctor sa una. Ang naghatag og kahimsog sa atong katigulangan sa kada usa nato sa una, albularyo gyud, duulanan. Wa pa ni mga doktoron, pero tungod kay ang albularyo kabusman, way himasa, way alot ug way himungot. Usahay napuntirya kami sa mga atakes sa bisan kinsa, bisan sa mga taong gitabangan nato kaniadto. Pero kung gaputi padagway ko sinaw kayo hasway pinamadahan akong kuan, murag minus dagway ning mga marites sa atong kinabuhi. Ingon ana ang papel sa albularyo, sukad sa unang tawo nga nagsakit, wa pay doktor sa una, dinha nagsugod ang pamaagi sa albularyo. Wa pay tablita sa una. Imagine ninyo, sukad ang unang tao nagkasakit. Unang gitapal basig hapu-hapra hayop, kanang huyop-huyop ra kay sumala ang bata mahidugmo. Huypon sa ginikanan. Ingon ana kabulanga, pero pag abot sa modern medicine, ang albularyo gitawag na mga yawanon, mga kuan sa yawa. Mao nay common mahitabo. Kay bisan ako dito sa ICM, namaligya ko sa mga lana, nagyuhing tawag nako, nagamit gani ang ngalan ni Father Darwin. Sa yawa man ay hingon si Father Darwin. Mao nang pagka kuan ako aning tsansa ha, murag chance na pud ni nga makabarog pumi sa usa ka naong sa albularyo. Kay nang nakita nako sa video, bali tong ubang nagpailang albularyo, puno sa patik ug unsa pa diha. Last 3 minutes, pwede mo sayaw, mo kanta. Bitaw. Ingon ani, ang albularyo bitaw, maog yun ay frontliner sa unang panahon. Gikabuhi ka atog albularyo, alapan kag kukugbanog, iskubang majawis ug iskubang pungkol. Ug mutuyok imong pananaw adto ka sa albularyo, tagaan kag tulog-tulog, nuog-nuog ug gapas, ipainom nimo aron mawala imong bertigo. Hilantan ka mukuha og gapas, ihimatse,
labi na sa mga bata taon nga masusunga luoy kaayo. Kung mapiang ka mukuha og tuba unsa pa diha karon na germelina gani buyo ug ubon ka tuwa ang albularyo maghatag mangitag aluloy, mangitag lagunde, mangitag serpentina ug dalapot para maayo ka. Daghan kang bukol sa lawas tuwa ang albularyo mangitag lagay-lagay kanang unlan sa unggoy, likop-likop o kaning sambag-sambag aron maktangtang ng mga bukol sa imong lawas. Ugi diabetes ka toy albularyo, tagaan ka atog pahiuling-ulian kaning bila-bila, tagaan kag bayabas panit sa lumboy aron makontrol imong sugar. Ug high blood ka tuwa ang bularyo magkuha na silag dahon sa kawayan ug dili tanglad ug dili kugon. Daan pa sa una tungod sa kaalam gihatag sa Dios sa mga albularyo ang kahimsog sa panglawas sa atong katigulangan. Maong naa taron usapod unta nato balikan nga tungod sa albularyo ni ataron kay wa pay albularyo sa una unsa kaha ang kahimtang sa atong katigulangan nga wa pa may modern medicine. Hello, breaks lang sa Brother Halgama sa moderators. Nakay 1 minute. Para sayon paminahon sa naminaw, ihatag sa ang definition sa pulong albularyo. Parang sayon sabto nila. Okay, nakay 1 minute. Ang albularyo gikan sa Spanish word nga herbularyo. Herbalist, usa ka mananambal nga mutambal pinaagi sa paggamit sa mga tanaman nga tambal. Herbalist ra gyud na siya. Sa Binisaya sa Mua gitawag na mga ngalap. Usahay sulugoon po ni sa ubang klase sa mananambal. Kasagarang albularyo mananambal pero dili tanang mananambal albularyo. Kay ubang albularyo agani kag balog unsay tambal og subaw. Mo nang ingon anak kalimitado ang albularyo. Usa ka mananambal nga motambal gamit ang mga tambal. Aray, wave na ko, Dre, kay uhaw na kayo. Okay, salamat. Palakpakan na to mga kaisunan. Sayahang kuwang gamay 15 minutes nga affirmative speech nga iyang pahayag, no? Akong gidalikyat kadiyot nga mahatagan og definition ang word albularyo. Parang sayon sa naminaw og nakumbinsi bata o wala. Og salamat Brother Jonel Tumaroy. Pero wa ko'y koneksyon ni dili mahadi tumang Junila. Okay, sumala sa tong lagda adunay 10 minutes interpolation. 1 minute ang question and then 1 minute answer. Check microphone. Okay, hatag na. Okay. So for the 10 minutes interpolation will start. Timer starts now for first question. Atong ihatag sa negative side kang Father Darwin Getgano. So mayong hapon natutanan. Karon kay salamat bro Junel, no? Oh. Ano pagkuano Dre pronounce Junel? Ano? Junel. So bro, kay Katoliko man ta. Ang una na kong pangutana, andam bata mugakos sa pagtulunan sa simbahan. Maong gasunod ko ni Hesukristo andam gyud ko isip mananambal. Salamat kayo bro. Unya nasayod ba ka sa Colosas 4:14 nga si San Lucas di ay usa ka doktor. Basahon na to ang Colosas 4:14. Nangumusta pod gikan ni Lucas ang mahal tang doktor. Ang pagkutan nasayod ba ka nga si San Lucas usa ka doktor?
Kay matod nimo ganina ang doktor ni tungha lang 18th century. Unsa may binisaya sa Dr. Dre, mananambal man ang doktor. Kay og mo yung kag MD, medical doctor, 18th centuries pa na hing abot. Og medical doctor kay umutanak nabay maestro sa una, nabay institusyon, makahatag baka og eskwelahan. Kang pagtubag. Mao nang kuan, wala pay medical doctor sa una. Kung ang mananambal mismo, ang in English sa mananambal doktor, gitawag po kog traditional doktor, gitawag po kog traditional physician. Mga Bisaya man ta, sa may tawag sa doktor. Wala ta ana sa atong bokabularyo sa Binisaya being doktor, mananambal gyud. Unsa may in English sa albularyo? Herbalist, Dili doktor. usa ka mananambal gamit ang mga tambal. Usa ka mananambal, klase sa mananambal, herbalist. Kaya wa pa man tay tablita sa una. So di patawag doktor. Mananambal man. Unsa may in English sa mananambal? Doktor, physician. Usa ka klase sa doktor, pero ang iyang pamaagi sa pagpanambal, mga herbs, na may mananambal nga igo rang manghililot, na mananambal nga eksperto pod, manadabang tawag, eksperto sa uterus. Sunod pangutana imong gigamit ang Sirach 38. Ang gigamit dinhi, give doctors the honor deserved. Then call the doctor, for the Lord created him. Ang nabasa nato dinhi, doktor. Dili albularyo. Moderator's time. Gitubag na niya kaganiha nga ang albularyo kay nagapanambal man, herbalist. So iyang gitubag nga doctor in the sense nga mananambal. So yan atong gitubag kaganiha. So your question is natubag na daan nga iyang giasaysay nga ang albularyo mananambal o in Englishon doctor. So natubag na. So tingali ang imong pangutana adto sa uban pa nga punto kay natubag na to niya ganiha. So sunod pangutana, Bro Junel. Niya sa panudlo sa simbahan, CCC, Catechism of the Catholic Church 21:17. Ya, usas imong definition sa mananambal, traditional cures, traditional healer. Ningon man ang simbahan, bro, all practices of magic or sorcery. Objection, Mr. Moderator. Magic naman siya. Focus ta sa atong pagka-albularyo. Gahom-gahom naman. Nami mga spiritista, magician. Okay. Ako lang, sige, editso na ako Gamay sa. Nag-objection siya. So nag-objection siya nga ang imong gibasa, nag-mention ka mga about sa magic, pero wala man sa iyang part ang pag-deliver sa magic. Mong nag-object siya. So in other words, wa pa man pud mahuman, so ato siyang patiwason sa. So direct to the point na lang ko, kay gusto ko nga dili kumukutlo so sa lagkalinya ba. So the whole paragraph punta ako kutloon. Kay lisod man kay putlon-putlo na to. Pero gusto man ka mo ditso na lang ko. Matud pa sa simbahan, mao ni ang gingon, so as to place them at one service and have supernatural power over others, even if this were for the sake of restoring their health, are gravely contrary to the virtue of religion. Nakaron, mao man yang gisulti sa simbahan, Brad, nya dili garantiya nga nakaayo ka, dili na kinisupak sa virtue of our religion. Ang pangutana lang ako, simple, uyunan ba ninimo isip Katoliko? Ang gisgot nato, ang topic nato albularyo, wa ta gisgot og superpower. Unsa may na superpower anang mangalap raman ta, manguha raman tagtanong, gisgot naman si padre og kanang kasuguan sa simbahan na may gahom-gahom ana.
Albularyo raman atong topic. No, related man sa healing. Restoring their Pero health. unsa may gahom-gahom anang mugamit ra kag mga dahon-dahon. Di, ang akong pangutan lang, muuyon ba ka ini? Moderator's time sa ta. Mm-mm. Ang sa side diri sa affirmative, wala siya magpasud sa iyahang pagka-albularyo, ginamit ang magic, ginamit ang unsamang gahom-gahom, kay sumala pod sa atong nadungog, gigamit ganiya nga murag sa modern term nga herbalist. Di ba? So iya tong side. So yan siguro Father Darwin, i-line ang imong question sa iyahang presentation. Premise pa man to. Okay. Diretso naman mo conclusion ng pagkukuman. Sige. Premise pa man to. Muna Attention mo, Christian. mapito niin ko nga traditional healer nas tumoy. Okay, makonek sa iyang interpret. Nag-establish pa ko aron maka-conclude ta dayon. Kay nihatag naman mo conclusion ng pagkukuman. Umingon bitaw mo akong basahon untag kinatibukan, pero inyo magong gikuan. Kunan diretso ko, it is restoring of their health. So dili tanang restoring of their health is from God. Imo ba ning dawaton? Ang kayuhan gikan gyud sa Ginoo, pero ang sa gibasa nimo hinggamit na makag superpowers. Mangutan ako nga dili tanan. 1 minute answer. Sige. Moingon tagkuan. Kung magsulti ta ka bahig albularyo way gahom-gahom ana. Kay ang albularyo gagamit ra gyud sa mga tanom nga tambal alang sa kayuhan ngano maghisgot man ta gahom-gahom para ra man sa mga espiritista. Albularyo man atong topic dirita sa mga tambal nga tanom. Mao nang di ko modawat adto kay hingap na may super power para sa kayuhan sa mga espiritista man na. Di man na sa albularyo. Sunod pangutana, ni agyatag niya iyaning papel, no? Deklarasyon tugigaraw sa gamutang Pilipino, mga Pilipinong manggagamot. Yanong imo manggininay ang espiritista o spiritual healer nga parihara mo diri, usara mo ka grupo. Mao na gihatag nako na nimo kay naay lain-laing panambal. Lahi ang paagi sa albularyo, lahi ang paagi sa espiritista. Daghang kasagarang espiritista dili na albularyo. Kay wa gyud na kay balugani ng uban ug kay gahom-gahom pre-over na sila mao na espiritista. Ang albularyo level gyud na sa physical diseases. Ang espiritista beyond physical na siya. Mao nang mag-aampo na sila sa Ginoo sa langit ng Aman. Gamit gyapon na sila kuan. Pero albularyo man gud atong topic. Mao ra gyud na Maura ni membro ninyo nga way apil. Kay usa man ni mga Pilipinong magagamot, apil ikaw may naghatag nako ani. Usa ni membro ninyo, espiritista, spiritual healer, faith healer. Pero ako pangutan na mao ni. Adto na sa akong barog. Tanan bang pagkaayo gikan jud sa Dios? Yes or no? gikan sa Dios gyud na para nako. Kay Diyos man akong gisampit. Sunod. Pero ang ato ani albularyo man god kay ang tambal, ang Diyos may gahimo di man ang yawa. Sunod pangutana kay niingon man ka nga tanan nga pagkaayo gikan sa Ginoo. Sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 22. Ningon man ang Ginoo dili tanan nagtawag kanako Ginoo makasud sa langit. Dili ba naghingilin man mig mga yawa sa imong ngalan, naghimo og nag-ayog masakiton sa imong ngalan, og si Kristo mingon, wala ako kaila kaninyo, pahilayo kamo kanako. Diri bro, nag-ayo man sila masakiton sa ilang ngalan, ug wa man sila i-recognize sa Ginoo. Ang pagutana, sakto ni sayo. Uyunan ba nimo dili? Di na ko nauyunan kay albularyo atong gisgutan. Usayop. Sakto ba usayop in qualify? Sayop pwedeng sakto na pero wa mahisulod sa atong timang ano. Walay exorcism sa albularyo. Sa mga espiritista ra na. Unsa may exorcism? Magkuan ka manguha kag dahon diha pakong ana og sanga ba bunal anang wa gyud exorcism sa albularyo. Herbalist na siya. Physical ang focus nato.
Wala gyud spiritual concept kun albularyo atong isgutan. Sa meaning lang daan. Sa meaning lang daan, wala gyud bulag ng pagka-spiritualista, pagka-spiritista. Bulag yun na. Ningon man ka kaganina brad nga tanang pag-ayo sa masakiton gikan sa Dios. Niya may nagayog masakiton wa i-recognize sa Ginoo. Nasayop bang Ginoo ni sakto ang Ginoo? Naay ang kasagarang kayuhan gikan sa Dios yun kana linlang sayawa na. Sayop na siya. Sayop kay ang Dios ang kayuhan gikan ra gyud sa Dios para nako. Kung ang kayuhan gikan sayawa linlana. Sunod pangutan na daghan mga albularyo nga niadto sa kuha nya mga demonyo man isod. Nag-ayo po sila masakiton. Ang pangutan na unsa may kasulti nimo ating mga albularyo nga pertindaghan ng demonyo ni sod nila pero nagtuo sila nga gikan sa Ginoo ang maong gahom. Ug magsuot kog abito magdala og rosaryohan og Biblia. Ug moingon kog pare ba ko? Dili tanang tawag naghan kayong hingalan og albularyo nga dili tinod albularyo. Bisan si Kristo daghan kaayong nagpaka-Kristohan turon kanuban ay prisuhan. Okay, salamat. Manusa ka diyot? Okay. Salamat sa nahuman nga interpolation for 10 minutes sa negative side, asking question to the affirmative side. O kita na ay magtulutimbang sa atong nadungog, sa ilang pangutana o sa mga tubag. O karon, adto ta sa sunod nga barog nga ang mumatuod mao ang negative side presenting against kay negative man, against the presentation of the affirmative side, to be delivered by Father Darwin Gano for 10 minutes. Timer starts now. 15 minutes. 15 minutes. Mayong hapon na tong tanan. Og sa akong amigo nga gikan pa tawag secure. Welcome sa Bohol Brad. Og mao ni arita kay kung tinud-anay ito yung gingon kaganina nga kung nasipyat siya sa iyang mga practices labing maayong musurrender ta sa simbahan, no? Unya doon na may mga specialization ang simbahan God, ang exorcist specialista siya sa spiritual phenomena, pero ang simbahan may specialista na dili ang exorcist, no? Hangtod karon nagpadayon pa ta pagtuon nya katong yang ikutlo nga Sirach 38, doktor to dili to albularyo. Kay ang iyang gi-translate ang albularyo sa English herbalist. Ang nabasa na to dili herbalist kun dili doktor, no? Physician. Kunya kato yang giingon kaganina nga wa pay physician sa una, di pa siguro parehas ato ron. Nga doon na natay Kinijong University. Pero di anay doktor sa una oy. San Lucas gani doktor, no? Di kwak doktor. Colosas kapitulo 4 versikulo 14. So usa na siya sa mga doktor. Unya ang problema lang ani kay di man tanan naghimog milagro, nag-ayog masakiton, gigibalabaran man Kristo. Sa Mateo kapitulo 7 21 ngadto 22. Dili tanang nagtawag kanako Ginoo, Ginoo makasud sa langit. Kundi kadto lamang nagtuman sa akong kabubuton. Kinahanglan di ay mutuman ta sa kabubuton sa Dios, dili sa atong kabubuton. O gani nagpahimangno na si San Pablo niini na sa Colosas kapitulo 2 versikulo 8. Unsa may gisulti ni San Pablo? Mao ni ang giingon. Og naabot og natuman na kini karon. Busa matnguni nga dili kamo matunto. Bugat kini kay ang iya dili kamo matunto. Sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam. Dili ako nagsulti niya. Ngagikan sa pagtulunan nga gikabilin-bilin sa mga tao. O gikan sa mga espiritu nga naghari sa kalibutan apan dili di ay gikan sa Dios, no?
sa nagstabi mi ganina nadyo albularyo kunong dautan. Pero doon na bagoy albularyo mingon nga siyang dautan. Puro man yun na maayo ang ipakita sa mga tao. Mausad na kato mga pasyente nato nga lapas na 100 gani surrender nato. Doon na sila'y altar, doon na sila'y patron, doon na sila'y kapilya. O kini nang giriap natay video mismo. Humingon ang mga demonyo suod sa ilang lawas. Pasagdi nami kay amo na ang ilang kaliwatan. Kaya akong giingnon maong lula, nanay nga daghan magugdaayo. Nya kung di na ko manambal, so ang center of attraction ang imo ng gasa, imo ng kaugalingon. Kinahanglan natong i-promote ang sacrament of healing of the church. Pakumpisalo na to sila, pakalawato na to sila without contamination. Kita mo video sa YouTube niya, nagama siya mga habak, nagama siya og mga love potion. Naa sa YouTube, tanawa, search lang ninyo si Brad. Mo na contamination. Posible i-promote ang mga sacrament pero na-contaminated tungod sa mga practices nga wa gi-promote sa simbahan. Huwag mo na isulti sa to Ginoo. O gani, niingon na pod ang balaang kasulatan. Si Kristo mag-ayo siya, kuyaw kaayo kaya man pasailuon ang mga sa. Rumato kas albularyo, madugangan imong sa. It is against the first commandment. Yan naman, bisan ako, di na ko mag-promote og kagalingon kong sacramentals. Kanang mga habak, why gitudlo ang simbahan na? Why gitudlo ang simbahan? Kanang mga anting-anting, why gitudlo ang simbahan na? Official teaching sa simbahan. O gani, ang official teaching sa simbahan nag-ingon, o dapat may baw ang atong mga pinangga nga igsuon ni ini. Ni adinhi sa 251, sa libro ni Father Sikia, sa Catholic Handbook of Deliverance Prayer, as Catholics, we should never seek benefits from spiritual powers outside of God and open doorways by which evil spirits may attack us extraordinarily. Abi ninyo, sa daghan itong pasyenteng nayawaan, usa jud sa doorway ang pagduol og albularyo. Paduyon tag basa. The following practices, i-highlight ni Father Sikia, and beliefs go against directly and indirectly the first commandment nga ginuura itong sampiton. Purifying our Catholic faith not only pleases God, kinsa man ning di pakonsultaan nato alternative religions, amulets, anting-anting, talismans, consulting and albularyo. Naadyo din ni. Kining akong gisulti di ay dili ni ako. Gikan ni sa mga expert sa to simbahan nga nauna kanako. O gani, ang simbahan ingon nga atong basahon ni kaya mao ni teaching sa simbahan mga kaigsunan dili man ako. Kaya di anhi ko ninyo dili sa akong mga pulong. Nga ko sa pulong sa atong simbahan. Nga kung tinud-anay ito yung giingon kaganina, nga andam siya mugakos sa pagtulunan sa Ginoo, kinanan mugakos siya niini. Kaya dili ako ay yung gikos kung dili ang pagtulunan ni Kristo. Kung sa giingon sa atong Ginoo diri sa CCC 21:17, all practices of magic or sorcery by which one attempts, mapito ning ako ning gikutlo kay gikan niya. Unsa ning iyang gihatag nako? Deklarasyon tugigaraw sa gamutang Pilipino. Dili na ako ha, ganina pa rin naghatag. Ngong underline na nako. Mga Pilipinong manggagamot. Sa to pa ang albularyo. Kinsa man ni sila? Niyaman, espiritista, spiritual healer, faith healer. So iyan ang gidinay karon. Nga appeal man siya ini. Diyan sila nag-convene. Hello, moderator's time sa Father Darwin gamay lang for stop sa. Akong naminaw, ang sa Pika side, nag-deliver siya o
about herbalism. So akong nakapresent na maka almost katunga, akong gipangayo nga kung nimo ang iyahang gi-deliver, wa man siya mag-deliver og exorcism, wa siya mag-deliver og mga superpower. Nag-deliver naman siya og about albularyo referring to herbals. So nakapresent naman ka og pahitungod atong mga magic, paki adto iga ang iyahang gi-deliver. Parang mabadlong na to siya as negative ka, parang mapaminawan sa naminaw. Okay, let's continue your time. So, munang padung lagi ta dito, munang ako bitaw gikutlo ni paminaw sa moderator. Kay gikan niya dili ni ako. Kasi tayo magagamot, mga grupo nis mga manggagamot, apil ni ini ang espiritista. Apil ni ini ang faith healer. Oh, nya kaduha, unsa may gisulti sa simbahan? Even if this were for the sake of restoring their health, are gravely, dili ordinary ha, gravely contrary to the virtue of religion. Ako sa una, dili ko convince ani. Kay para nako ang mga faith healer nakatabang. Usa siyang definition sa faith healer, traditional cure or traditional healer. Usa may gisulti sa simbahan. Ningon ang simbahan, recourse the so-called traditional cures does not justify either the invocation of the spiritual power. So kita din Kuan, pwede mo objection. Kay layo ra gyud ang tema manggod namo albularyo. Puros man espiritista og iyang gikuan. Layo naman gyud kay sa tinuod. Balik bidagwa kita aning mangalap ta aning mga sagbot. Sige, Father Darwin, ang iyang gipaabot karon nga kadtong gi-deliver niya mahitungod sa mga pagpanambal ginamit ang herbal, maotoy i-appeal po nimo pag atake kay negative man ka. Okay, it's your time. Kung naminaw mo sa tumoy nako, traditional cure. Wa jud mo maminaw ba? Traditional cure does not justify. Unsa ba traditional di ay? Mo nang herbalist. Mo object ko. Sa kay atong ikoto ang objection to continue na lang, tiwason na lang siya. Unya na lang sa question and answer. Ni usa sa iyang definition kanina sa faith healer, traditional cure. Umao naman ni. Does not justify. Nya matud pa sa sibahan, even if this were for the sake of restoring their health. No, klaro kayo ha? Wa pa bitaw ko katiwas inyo man kong gipugngan. Mao bitong akong basahog tibuok. Kay lisod ning basahon na to partial lang. Unsay gisulti sa simbahan atras ta gamay. All forms of divination are to be rejected. Ngano mang divination ang gigamit? Kay ang mga demonyo mo appear ninyo as divine. Di yun na siya magpakita nga demonyo. Unsay gisulti simbahan? All forms, why mamisik ka niya? Of divination, bugat kayo, are to be rejected. Dili ni basta-basta. Ang simbahan ni sulti ani. No? Unya, unsa man ni siya? Nga divination. Conjuring up the dead. Mo nang magpamisa po sila. Kay na kuanan ka na Abot na po, objection, moderator, abot na magog divination ng albularyo, magong topic na to, gyud. Okay, atong ihunong na to sa lang objection para mahuman na lang isa kay ato lang ihatag panahon ni mo niya sa question and answer portion. Okay, continue, Father Dorin. Okay. Salamat, Mr. Moderator. Nga, mo lagi na. Si Satanas, mo appear na to 2 Corinto 11:14 nya mo appear as anghel sa kahayag. Mao na nga ako mong pahibaw-on karon nga daghan na kay mga albularyo ni adto didto bago lang dito sa North Cotabato sa Panabo upat sila ka book 27 years na siya nga albularyo. Unya nagtuo jud sila 27 years god. Nagtuo jud sila kay musimba man bod. Yung anak ka, deceiving ang demonyo. Badang
ang atong pagdialog dinhi lisod man kayo kung na-attach na ta sa maong gasa sa pagpanambal. Una nga ang pagpanambal nga atong i-promote bisan ako pari, di galing ko maghiling sa akong mga to. Nganuman, paadtuon na to sila sa pari. Ni anis bala ang kasulatan. Santiago kapitulo 5 bersikulo 14. Ningon ang atong bahal nga apostol, kung dunay nagmasakiton kaninyo, adto kamo sa pari. Aron kamo dihugan. Wa mingon dito adto kamo albularyo. Unya mismo si Kristo sa Lucas 14 ningon siya nga pahiling kamo ngadto sa pari. Muna nga ang atong i-promote dili bisan gani ako pari di ko mag-promote sa kong kagalingon. Doon na yung manguan ako diri sa hospital min ko adto mo sa inyong pari. Ngano man, I am not the center of healing. Only God. Kaya kung kita na'y sentro sa healing, delikado. Muna nga, pinangga nga igsuon, na Junel, muna i-consider na to. Kaya atong i-promote, dili ang atong kaugalingong paagi, kundi ang paagi sa Ginoo. Kaya mismo si Father Sikia, di tapad tuog albularyo. Naunang paninako, bago pa kong nahimong exorcist. No? Unya, kasagarang kaso namo sa office. Dahil usa ka grupo, insa nga nako, usa ka babae, Father, albularyo ko. Yan na-convince ko nimo, Father, mo nang ni ako uban sa akong mga anak. Duha ka buok. O sa akong bana, amo nang i-renounce ang among gahom sa pagpanambal. Diba po ko magtuo, nga silang tulo, pero tindaghan ang demonyo. May doon naman sila altar. Muna nga, kining akong pagpadayag karon dili ni aron pagdaot sa mga albularyo. Kundili mo ni pagpangga na to, truth hurts, but it doesn't harm. Ang kamatuuran sakit, pero dili kini makadaot ka na to. Unsa gi-promote ni Santiago kung masakiton kita? Santiago 5:14, duol kamo sa pari. Waay gingon dito, duol kamo sa albularyo. Katong Sirach kapitulo 38 ngayong gikutlo, physician man to. Physician man to. Unya, mo na niyo, deklarasyon sa mga Pilipinong manggagamot. Kinsa man ni sila? Pero tinaghana, di man ni ako. Dili lang albularyo. Appeal nila kay association man no? Nagtipon sa lungsod sa Tugigaraw sa ika-22 sa Nobyembre sa taong 2019 kasama ang iba pa nilang mga kapwang manggagawang pangkalusugan sa bansa. Iyan ang gidinay ang spiritista nga kauban man sila. Kaya ano man, kung di niya i-deny, delikado man siya sa Deuteronomy kapitulo 18 versikulo 10. Ayaw kamo pagduol og spiritista kay dulumtanan kini. Nya kauban man din ninyo. Nga nung wa man nimo badlunga. Nga pulong mangkas Ginoo ang atong paswabi. Atong basahon. Ang imo naman ang gininay imong mga kauban, mahiubos din nimo. Naaman di nimo madinay brad kay naghatag nako ini. Kinsa yung mga kauban? Espiritista, spiritual healer, faith healer, herbalist. Ang iya lang herbalist ra jud para makaikya siya kay ma-relate bas natural. Hoy, usaon man imo naman ning ginanay gikan man ni sa inyong kapunungan. Pinangga ayaw i-deny mong kauban. Ngano man? Kay kung iya ning angkunon ngayong kauban, nindot pod kay ang gitunol nako. Mga Pilipinong manggagamot sa laktod niya pagkasulti, mga albularyo. Ang espiritista albularyo pod kay apil man silang grupo. Mga Pilipinong manggagamot god. Kunya ningon na siya nga objection. Imo man di man gikan ako. Mo na nga di nimo i-deny mo mga kauban. Iya mga kauban espiritista. Nya unsa man ning mga kauban ni pinangga igsoon? 40 seconds. Atong basahon ang Deuteronomy kapitulo 18 bersikulo 10. Ningon dinhi, dili kamo magpapuyo taliwala ninyo ni bisan kinsa na magsakripisyo silang anak. Nangonsulta og bituon og diwatahan og espiritista.
kay dulumtanan kini nga buhat sa atubangan ni Yahweh. Kining imo mga kauban, brad, dulumtanan ni. Nya apel man ni sa mga Pilipinong manggagamot. Kung sabi ng mga Pilipinong manggagamot, albularyo. Para makaikyas po sila gamay, dito lang sila focus sa herbal. Pagka... Time. Bro. Salamat. So, salamat, Brother Darwin, sa imo ang 15 minutes negative speech. Kanya atong nadungog ang iyang pamahayag. O karon dabu-dabuhan baka niniyag pangutana sa affirmative side. Siya na ang bahala. Okay, for 10 minutes? 10 minutes interpolation. Again, 1 minute question and 1 minute answer. Ang atong negative affirmative side mo sugod sa pagpangutana, sulod sa napulo kapangutana. Timer starts now. Tanan ba, Father, nga giayo sa albularyo kaayuhan gikan sa yawa? Unang-una, diri sa balaang kasulatan, dili tanang pag-ayo gikan sa I-categorical may ang pangutana. I-answer sa yes or no. yes, basta related sa divination. CCC 21:16, all forms of divination are to be rejected. O sa CCC 21:17, even if this were for the sake of restoring their health, are gravely contrary to the virtue of religion. Kinsa ni sila? Recourse the so-called traditional healer. Og matud pa nimo ang albularyo, traditional healer, matud sa simbahan, it is gravely, not ordinarily, gravely contrary to the virtue of our religion. Kung tinuod nga namati ta nini, therefore kinahanglan nato ni sungdon. Unya kauban man nimo mga espiritista, mga Pilipinong magagamot. Time. Una nga, sunod pangutan. Next question. Sa ato pa, Father, katong gipantambalan sa mga albularyo sawa pa ang Kristyanismo. Yawa di ay ang gahimo ato sa atong mga katigulangan. Ang tubag, balik ka pong ko sa teaching sa simbahan. Di na ko mugawas sa teaching sa simbahan, even if this were for the sake of restoring their health, are gravely contrary to the virtue of our religion. So muna na akong gibalik-balik mga pinangga, unya, kung purely Jud, without invocation of the spirits, naman tayo mga, kada na itong mga medicine, gikan man na sa kahoy, basta gikan, approved scientifically, okay ra. Pero, kung gikan sa mga divination, na doon na tayo mga gihimo, sa manimo, naghimo ng kaghabak, divination naman na. Related naman na sa charm, love potion, divination naman na. So, it is gravely contrary to the virtue. Ako nitubag ko, base lang sa official teaching sa simbahan, dili sa personal. Sunod pangutana. Okay, next question. Nabay direkta nato nga mabasa gikan sa Biblia nga ang albularyo gikan o gihimo sa yawa. Tubag, matod pa nimo, bag-ulan na mga term. No, bag-ulan na nga term. Mana nga, watay mabasa, kaya wag tayo mabasa nga iya pos Ginoo. Balik So, sa mo na nga. moderator's time sa ibalik ang pangutana para maklaro ang tubag. Laruhang pangutana. Nabatay direkta nga mabasa sa Biblia nga ang albularyo ginama og iya sa yawa. Ang tubag, mao ni, wala tay direkta nga mabasa, pero doon na tay direkta mabasa nga kauban daimos mga espiritista. Kaya mga espiritista, albularyo sad. Mga Pilipinong magagamot, gikan nimo. So kining mga magagamot nga kauban nimo, labi na ning mga espiritista, spiritual healer, atong basahon, ang balang kasulatan. Lumayan, matod pa nimo na kay lumay. Nga maligya ka gaan ka 150 nga 1.5 nga kuan. Kining mga lumayan o giangkon na nimo na sa imong video, tigpakasayod sa espiritu, espiritista, dulumtanan. Apil man ni sa mga albularyo. So, biblical nga usas mga albularyo diri, membro ninyo, kauban ninyo, dulumtanan sa Dios. Deuteronomy
Kapitulo 18, versikulo 10. Nakasabot baka unsay ang atong topic kabahin ni albularyo, nakasabot baka sa meaning ug titulo sa albularyo. Perting sabuta, mga Pilipinong magagamot. Sa ito pa mga grupo sa mga albularyo. Kinsa man ni sila? Espiritista, spiritual healer, faith healer. Dili ni ako nga document gikan nimo. So, I hope nakasabot ka sa imong gihatag. Kay perti na kong sabuta. Next question. Sunod pangutan na pinangga. Sa ato pa ang muuyon baka base sa imong gisulti nga ang kayuhan sa atong katigulangan sa wala pa moabot ang Kristyanismo dinhi sa Pilipinas puro hinimo sa mga yawa. Anto ba? Moderator's time. Gitubag na ni mo ganiha. Gitubag na. Haman na. Next, another question. Namat, Mr. Wave na ko, ana. Kay, wave na ko sa akong kuan. No-wave na ka, bro. So, salamat. Salamat og atong nadungog no ang iyang mga pangutana o mga tubag sa maong panagsukliay o kita na'y mag-igo o asa ta pabor na nato ang pagtulutimbang o garon adto ta sa 5 minutes conclusion or rebuttal. Ang unang muhatag sa conclusion coming from the negative from Father Darwin Getgano for 5 minutes. Timer starts now. Salamat mga kaigsunan ug mayong hapon na tanan ni Brad Junel. Tumaroy gikan sa Siquijor, San Juan, Siquijor. Unya ang albularyo day broad na siya. Mga Pilipinong manggagamot, may gani kay akong higaan. Nahimo na pong referensya nako, no? Kinsa ni mga albularyo? Dili na ning herbalista. Apil kauban nila ang spiritista, pero iyan na ning gidinay iyang kauban kaganina. Herbalist rami Father. Ngano man related sa natural healing. Why problema ng natural healing? Pero ang problema kay iyang gidinay ang mga kauban. Nga lay barbator. Unya usa siya mga kauban, spiritual healer o faith healer. So sa may kalainan na nila, usaran ni sila pero lain lang paagi. Okay? Nangutan na siya asa man nabasa sa Biblia. Watay mabasa litra por litra. Pero ni ay expert nga exorcist ningon si Father Sikia. As Catholics, we should never seek benefits from spiritual powers outside of God, outside the sacrament, and open doorways by which evil spirits may attack us extraordinarily. Against the following practices and beliefs go against directly or indirectly the first commandment. Kinsa man eh? Consulting alternative religions, consulting albularyo, espiritista. O na, magsunod lagi ng albularyo, espiritista. Kaya usaran lagi na sila. Okay? Muna mga pinangga nga mga kaigsunan, unsa man eh? Ingon ang expert, dili ako ha, nauna pa rin ako. Dili tapaduulon. Og nindot ko ka mo surrender mo duha before mo manguli. Kay libre raman ang renouncement. O ya, si Brad Junel sa gain niya ko guli an exercise oil ha. Why problema? Brad Kaloy andam diha kay ato ipadahan nilang duha. No? Ngano man ato ning gipahingusgan kay daghan kaayong mga albularyo nga walking possess. Mo nang Brother Junel, abliha imong hunahuna og kasing-kasing. Pinangga ka sa Dios. Gimahal ka sa Dios. Daghan kay albularyo nga tuwa sa office mga kaigsunan. Pwede ninyo ma-interview kay wa ko magama-gama. Kanang atong security guard ha, albularyo na. Perti ng sukuan ako. Kaya nga nung Minis Darwin, hilabtanon. Kami mga buutan ming albularyo. Pastilang tikia. Ni-react man sa holy and exorcise oil. Nya karon kauban na nato. Kay daghang kauban nato. Pero dili nagpractice katinuod nga lunsay nga pagtulunan sa Santa Iglesia. Ako bisag pare nako di ko magamag-amag ako. Mo na mulinya mo direk magpahiling adto mo sa inyong pare.
Nga naman, I promoted Jesus, not myself. Kaya kung kita na mag-ayo-ayo, hindi kita na ma-center of attraction of healing. Hindi sikat ka is Father Darwin. Sa tanan ako mga lugar gadtuan wa joy healing na hitabo. You should go to your priest because all priests are healer. Why? Because they are in persona Christi. Ito pagpakan tanang kaparian. Ang nahitabo sa mga albularyo, wa sila kay baw. Nga nagkikumpetensya sila sa Ginoo. Nguna nga kinahanglan ni ining gabi una, wa ko makig-away sa mga albularyo kay daghan na kayong albularyo nagpasalamat sa ministry ni St. Michael Exorcism Center. Kay kung wa patamangusog, dili sila mahigmata sa kamatuuran. San Juan 17:17 ang kamatuuran sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo kamatuuran. San Juan 8:32 kinahanglan masayod kita sa kamatuuran. Kay mao kini mohatag ka natog kagawasan. Amen. Apan daghan ang malaglag sa kaulahi ang mga adlaw. Tawa man ka Pastor Archie. Nga wa mo dawat sa kamatuuran. Padang ato ning gisulti ang kamatuuran not to destroy someone but to liberate them from the wrong teachings, from the false teachings. Mo na makaigsunan nga niya din ni karon atangi ang sunod nato nga dialogue. Kuya ni, dual save. Albularyo, ang tingiro ba dyan? Wala ito pupuminawon siya. Kaya unsa po'y gisulti sa Ginoo sa balang kasulatan aron kita malamdagan. O nang wa kumuda dirig ako mga pulo. Time. Thank you. Okay, thank you for the 5 minutes conclusion or rebuttal. And then, lastly, coming from the affirmative side, 5 minutes rebuttal, Brother Junel Tumaroy. Gihatag nako niya ning sa deklarasyon sa Tugigaraw kay gapamatuod ng lahi-lahi paagi sa pagpanambal. Nay masahista, nay espiritista, nay albularyo. Ang among topic albularyo ra gyud. Daghan kay puro definition o gahom-gahom na iyang gikuan. Ang among topic albularyo herbalist, dili espiritista. Mong gihatag na kung basahon lang nako ni tanan ning ngalan sa pamaagi sa panambal sa Pilipinas, daghan kayo usara gyud ang albularyo. Mangahas, mangguro, mananambal, manulo, manggagamot para burong, malabulong, mananambal, tambalan, manggugubat para mulong, talagimot, kundirinyin, kurandero, manumbaki, babaylan, binubungang babaylan. Pero ang among topic albularyo man, nahisalaag na gyud kay itong halangdon o tinahod nato nga pare. Gasalaag na gyud siya o nawala na gyud sa topic. Ang sa Sirak nganong albularyo man diri sa Sirak 5 mo ni gayon, wala ba kaniadto usa ka kahoy herbs maghimo og mapait nga tubig nga mahimong imnon aron ang gahom sa Ginoo mabaw-an. Doktor ni diri sa Sirak gihapon mo sumpay ra sa akong gibasa City 8 ang parmasyutiko magsagol ni ining tambal ug ang mananambal mo gamit ini aron pag-ayos sa sakit, paghatag sa alibyo o gibati sa tawo. Walay hunong ang pagpamuhat sa Ginoo nga mooy naghatag sa maayong panglawas sa kalibutan. Kinsa may galalang sa tanang mga herbs, yawa ba? Wa gyud ko hinggamit og materyales gikan sa yawa. Albularyo ang topic, daghan kayong kabahing spiritual. Katong hiyong gidinay nako ang akong mga kauban, albularyo man among topic, di man espiritista. Naay mga personal nga atake para nako, pero wala man to'y labot sa among debate ron. Sawa pa miabot ang Kristiyano sa Pilipinas, ang mga mangangalap gitawag og albularyo sa mga Espanyol. Dalangpanan sa atong mga katigulangan. Ang ilang laswas nung sakit sukad kani ato
kaniadto bisan karon. Ang kinaadbang kabilin sa atong ginikanan padayon pag ila ni ini labi pa sa mga taong gihikawan sa kayuhan. Tungod sa kawadon, ang responsibilidad sa usa ka albularyo gihatag sa Dios, mao ang paghatag sa kayuhan labi na sa nanginahanglan. Ang labing kabus natong kaigsuonan kay alang kanamo ang kahimsog alang sa tanan ug para sa tanan ug di lamang sa makabayad ug dunay salapi. Manang usahay, thank you, okay ra gyud na namo. Ang kalusugan ay karapatan ng bawat isa at para sa lahat, hindi lamang para sa mga may pambayad. Mao ni bisag thank you gyud. Kung sa dautan gikan ang gasa sa pagpanambal sa albularyo, mudawat ba mo nga ang kahimsog sa atong katigulangan, atong mga kapuhan, ang kaliwat sa atong mga ginikanan, giatiman sila sa dautan ug sa yawa? Mao ba nay punto? Wala pang Kristyanismo diri sa una. Mutuo mo yawa oy gahatag natog kaayuhan sa una. Tibuok sa mga lugar nga way Kristiyanos, yawa ba di ay ang naghatag? Madawat ba nato na? Sa wala pa hingabot ang modern medicine, yawa ang gahatag sa atong kaayuhan. Madawat ba na nato? Mahimo bang bakakon ang Ginoo sa iyang pag-ingon sa sirak? Ang parmasyutiko nagsagol ni ining mga tambal. Sumala sa akong nabasa ganiha, diapod ang giingon sa Ginoo. Nag-ayo ni ining tambal ug manambal mo gamit diini aron pag-ayo sa masakiton ug paghatag ug alipyo sa gibati sa mga tawo. Walay hunong pagpamuhat ang Ginoo nga mo'y naghatag sa maayong panglawas sa katawhan sa tibuok kalibutan. Ang Pilipinas apil sa kalibutan. Mahimo bang butbuton ang Ginoo ani? Ang titulong albularyo puno sa pagbiay-biay, pagbutang-butang ug paghukom, kay wala man sutaa ug ilha ang albularyo. Unsaon nato pag-ila? Arita sa Ethology of Word. Ang albularyo balik. Time na. Okay, salamat mga kaigsunan sa kahumanan sa first set or first nga pagbabarog, first pair, o salamat nga malinawon o kita na'y mag-igo unsa ka tinuod ang gisulti ni Brother Jonel o unsa ka tinuod ang pagsupak ni Father Darwin. Kita na'y magtulutimbang o karon salamat kay nahuman nga malinawon. O ngadto ta karon sa ikaduhang parisan. Ikaduhang parisan pero mao ra gyapon ang kalaban.